What's up mga migs? Ana po ang lalaking mapapaaha-aha ka talaga. Ang lalaking taas tanan tumoy. My name is Master Poppy and welcome to my YouTube channel. Kung ikaw para na akong nagikapoy na og bayad sa mga BIR payments nimo, mga taxes nimo dia every month ug sige linya dia magpainit mo adto didto time, wala kay time. Kabalo ba ka nga nay simple nga solusyon nga wala nay hassle para makabayad gyapon ka sa imong mga taxes? Mao ka na ang ako itudlo karon, kaya stay tuned lang sa akong YouTube channel. So eto na ang pinakasayon nga pamaagi nga makabayad ka sa imong mga taxes. Pinakauna, kailangan nimo og phone. In my case, iPhone ang akong gamit. Tapos, ang second nimong kailangan is internet. So kung na kay Wi-Fi, mas maayo. And then, all you have to do is download the GCash app. After na ma-download na kini, kailangan lang nimo i-register ang imong GCash with your phone number. Tapos mag-send din ang GCash og 6-digit number sa imong phone ug mao kato ang imong i-register. Kung first time nimo o gusto ka makaroon og 20 pesos, aba, kailangan lang nimo i-register ang referral code nako nga M4L2MK. Then, click submit. Pagkatapos, ipahimo din kag 4-digit number nga pwede nimo nga PIN para sa imong GCash. Tapos, imo lang din itong i-login. Pag login nimo tapos mosulod na ka sa GCash nga app, tanawa ang imong balance. Kung wala pa kay GCash nga kwarta, dapat tuklokon nimo ang cash in. Ug diha nimo makita ang lain-lain nga mga pamaagi nga pwede nimo masudlan og kwarta ang imong GCash wallet. Pwede 7-Eleven, pwede MoneyGram, pwede BPI to GCash, pwede pod na kay PayPal account, pwede nimo i-GCash, ug RCBC to GCash. Ug makita pod nimo diha sa ubos ang mga over-the-counter partners sa GCash. Para sa ako, ang pinaka-convenient ka pamagi nga makasulod ka sa imong money sa imong GCash wallet is kanang sa mga 7-Eleven, because 7-Eleven is everywhere. Simple ra kayo ang moto sa 7-Eleven para mag-load. Ingani ra ang buhaton. Sulod sa 7-Eleven, makita nimo ang click counter, i-click ang e-money, tapos tuplokon nimo ang GCash cash in. After that, i-register nimo kung unsay number sa imong phone, and then ang exact amount nga gusto nimo isulod sa imong GCash wallet. Pagkauman kuha ang slip o ang papel, imong ipakita sa counter, iyang scan, tapos imong bayaran. Kung successful lang inyong pag-load sa GCash wallet ninyo, makadawat din mo notification gikan sa GCash. That means na nakikwarta sa imong GCash wallet. So pag na, pag ma-confirm na, makita na din mo imong available balance sa imong GCash dinhi sa app. All you have to do is click Pay Bills. And then, you click Government. Tapos tublokon na nimo ang BIR. And then, makita din nimo ang mga form nga kailangan nimo i-fill up. So, sa lain-lain nga mga tax, makita nimo din na. In this case, ang atong bayaran kay kaning percentage nga tax. Sa form number, piliyon nato ang 2551M. Ug ang tax type is PM lang. Siyempre, ang tax period is kung unsa nga bulan karon. And then, ibutang na nimo diya imong TIN number. Siyempre, ang ibutang nimo sa imong branch code is ang 5-digit number. Pero kung individual lang ka tapos wala kay business, ang ibutang diya 5 lang ka 0. Ug siyempre sa amount, kailangan pintahon nimo. So kung pila ang imong income times 3% equals kung unsa na nga amount mo na imong ibutang diya. Now, make sure nga valid tanan imong entries diha and then click next. Pag kauban ana, pwede na rin ka magbuhat diha kung unsa imong gusto buhaton. Pwede na ka magbuhog sa mga manok, pwede na ka mag-internet, pwede na ka mag-FB diha, o pwede na ka mag-stock sa imong ex. Kay busy lagi ka o tanaw sa iyang Facebook page.
Kanus patawag ka makamove on ay. So mo ka mga pamilya ang akong tips para sa iyo na kayo magbayad sa inyong mga taxes. Natabangan ba mo? Or napamuhilain nga mga naibawan dyan nga wala kung naibawan dyan mga techniques nga mga kapasayod na to magbayad sa mga taxes nga hassle kayo tanan ha? I-comment na below para makabalo ko. Or any thoughts nga gusto ninyo i-comment diha. Kung nakatabang sa inyo nga video, please smash that like. And don't forget to share this to your friends para makatabang po mo. And ang subscribe button nako nagulat ra diha. Please subscribe kung wala pa mo nakasubscribe. Until next time, ito ang Master ng Bayan, Master Poppy. Goodbye! Kasi mabuto ni Beb. Ano si tawagan ni Beb?